Patay, nagunsa man ni sila diri. Ayay, ni Unong pre. Oy, ali, dul. Alay dire. Patay pre, ako maning utol. Asgaw ka, pre. Tol, nagunsa man mo diri. Nagdakop mi tol, pasensya kayo, naapil ni noon ka. Awa, lagi nang epekto sinyo sa suyop ba? Pre, dagano na tog dakop rom para natay pang follow up. Tama jud ka, pre. Kaya ako kulangan pagpugko follow up. Kuha tag bolto ron. Ayay, naipadulong dire, pre. Kini kay bata. Ulog-ulugan na to na pre. Hops! Dakop ni! Unong, asay mo lisensya. Wala rabia sir, kay gisugo ra kog palit og asin. Gilasgaw ni. Di pwede ni. Dako dyan imong violation dong ba? Ayay, wa pa di tambutso. Wala pa maguna tawad ang tambutso ni Papa sir, kay nagrangrang mi atong New Year. Astilan, dagang kay kagrason ba? Dong, mas maayo ani. Dali naman mi kasabot. Basig na kay ikahatag niya. 5 ram na sir, oy, pangpalit ra nig asin. Matay po na 5, di man tayo kapalit anak pang follow up. Pasagay lang, pre. Ato lang na gidoton. Kay wa man tayo mabuhat. Kay bata man gud. Ang 5, ihatag. Ataya po daan na, oy. Tara sir, oh. Aw, naaraman na. Sige na, bat sila. Ayay, kani pre. Narapi padulong. Patay, nagunsa man ni sila diri. Ayay, ni Unong pre. Oy, ali, dul. Alay dire. Hop, tumulo ka. Hop, paga. Patay pre, ako maning utol. Asgaw ka, pre. Tol, nagunsa man mo diri. Nagdakop mi tol, pasensya kayo, naapil ni noon ka. Awa, lagi nang epekto sinyo sa suyop ba? Papasiya na pre, kasi makasabaan ko ang mama ni ba? Salamat ka kay igsuon man eh. Sige na, pasin na. Bantay lang kang mama do. Ituguan ta ka. Ataya ni, uy. Bantay lang mo do. Asa mo na ng dakop-dakop sa imo ha? Tuara pa, oh. Ay, kabuang ni mga adik oh. Nagdakop-dakop para ni pang suyop. Tudluoy ko nagleksyon pa. Tara! Pre. Si Sarge. Hoy, kamong duha. Nganong gidakop man niyo ko anak? Patay anak din ng Sarge pre. Kamu ha, nagsugod na pud mo. Pangpikto sir, aguna pa. Wala, Sarge, uy. Kuwan naman to kaning. Kamu ba? Magpatilaw yung 45 ha? Tara, pre. Pre. Si Sarge. Na, tanawa, ang saging naalaan pag ako.